oras. Sabi ko. Bigay ko na. Dakoy mo lang sa ano guys, kasi pansin. Ang labat ka guys, nara akong labunon guys, so grabe kadaghan. Mag-budget rakos powder ani guys, nara guys. Grabe kadaghan. Labunon pa na napay sa kaplanggana guys. Ala. Sugdan taglaba. Gamitan na og isa ka powder. Nara, isa ka powder. Powder wings dayon. Isa dayon ka bar nga sort. So kasyan nga siya guys, atong pasiguan na siya aron makabudget kay mahal kay sabon. Unahon ako ni mga dekor kaya dali ra mahuman. Budget na rin sa akin guys. Ang kamot ko nasamad sa pagtagol sa lupit. Sige atong basakan, sige lakaw mo ni resultas lang sunod daghan tayo. Bas-basan ko rin sa kay kita kong kamot nasamad oh. Nasamad sa pagkagud-gud. Kay washing guys kay wa dyan mo war sa kay washing. Dalion kay gikan ba ko magpa-inject na niya guys, ang delikit sa labaron kay hapon na nakulakaw ganina wa ko laba dayon. Ihumol ra ang sabon, ihumol ang sabon kay para ang bras-bras ra ayon. Dili kalas basta ihumol ang sabon guys. Magbula-bula ra man dayon oh.
Butangan mo. Butangan tayo na ako ang powder at tubig. Kaya aron, ubuan na mo ginagmay. Yung na rin, di color kaya putik na lang dayon. Dako ini dito ano guys, kasi kami sus niya, dagpo na ka sa braso ni guys. Braso ko na po ipupugan naman ni Maho sa dami. So, ay, kapao na inaran. So, hangay siya sa ilang